matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pitsa 10 ning buwan sa Abril ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa La City. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, ex-convict dakpan sa bypass operation. Fire truck sa Kiwalan, morasyon sa Villaverde, fire trucks o lorry sa ubang LGUs gilauman. Di panoy, Abono o Baldolaya, Tubod, Mayahay, Dalipuga, naka-schedule sa rasyon sa tubig karong adlaw. Scammers sa mga ayuda napugngan sa DSWD Region 10. Subsidiya sa Pilipinas way labot ang kabos ning panahon sa krisis. Sa gawa sa nasod Argentina, gila ang IRGC isip teroristang grupo sa nasod. Sa balitas kinabuhing Kristohanon, huwi sa Ohio, gibasura ang kaso mahitungod sa usa ka pastor nga nangulo og homeless ministry. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, napalitan o gidiling droga nga mobalor sa 200 pesos si alias Angelo og nadakpan sa gipahigayon nga drug bypass operation sa mga operatiba sa Police Station 1 sa Purok 6B, Barangay Hinaplanon, sakop ning Dakbayan sa Iligan. Ang suspect 21 anyos ug residente sa dapit nakuhaan og 7 ka pakete sa gituang Cebu. Nadakpan na usab siya kaniadto sa maog hapon nga kaso o ana siya karon sa Police Station 1. Gihatagan og tubig kagahapon adlaw ang City Hospital. Pipila ka mga establishmento sa Barangay Santo Rosario, Bagong Silang, San Miguel, Palao o Kabaro, Upper Hinaplanon. Kini base sa naka-schedule nga rasyon o tubig kagahapon adlaw, samtang nadugang usab ang fire truck sa Barangay Kiwalan aron morasyon sa Barangay Villaverde. Mahinumduman nga may koordinar usab ang Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office sa ubang LGUs aron makahulam og water lorries o kaha fire trucks. Dugang 7 ka mga lorry o fire trucks nga nagrasyon sa 15,000 ka mga households nga apektados pagkawagtang sa aga sa tubig. Sumala pa sa ICDRRMO, aduna pay mga establishmento o government offices o facilities nga hatdan og tubig. Gipasabot usab sa ICDRRMO nga kinahanglan og dakong oras ang paghakot og tubig sa mga lorry trucks, pagbiyahe og distribution sa tubig ngadto sa mga konsumante. Busa adunay mga higayon nga mataod-tauran ang ilahang paghatod og tubig. Mitabang kang karon sa ICDRRMO sa pagrasyon ang Philippine Red Cross, Bureau of Fire Protection, 503rd Combat Engineering Brigade, Barangay Kiwalan og LGU Linamon. I-diskarga sa Iligan City Waterworks System ang duha ka bagong tubo nga ipuli sa nagubang parte sa 24 inches pipe sa Barangay Suarez. Kini human giputol ang parte sa tubo nga adunay crack.
sunod nini ang pag-align o pagplastar sa bagong tubo sa dapit diin kini itaod. Sumala pa sa ICWS mukaon og oras ang pagproseso tungod kay kinahanglan siguroon nga dili hiwi ang pagkaplastar sa tubo aron sakto usab ang pagkataod nini og pagsumpay ngadto sa daan nga tubo gikan sa pag-repair. Gipaningkamutan sa ICWS nga mahuman ang repair sa usa ka semana. Target date lang kini nga makompleto ang nasoy nga trabaho nga pwede nga ma-extend o kaha mapamuban kung walay kakulian o ma-encounter nga mga problema sa pag-instalar sa bag-ong tubo. Schedule sa rasyon og tubig karong adlaw sa Barangay Tipanoy, Abono, Ubaldo, Laya, Tubod, Mahayahay ug Dalipuga. Sumala pa sa rationing team, tibok adlaw sila nga magrasyon sa mga nahisgutan nga mga barangay. Lunes, Miyerkules ug Biyernes ang schedule sa rasyon ining mga dapita. Samtang Martes, Huwebes ug Sabado ang schedule sa San Miguel, Bagong Silang, Villaverde, Santiago, Santo Rosario, Hinaplanon ug Santa Filomena. Ang Iligan City Water Works System matawagan sa numero 0953-186-9208 o kaha sa 0918-685-8564. Gipahimangnuan sa DSWD Region 10 Information Officer Rosel Galea ang mga POV drivers, lakip ang jeepney, taxi o delivery riders nga magbantay sa nagkadayang pamaagi sa pagpanikas samtang naghulat sa ilang mga ayuda. Suma pa niya daghang mga scam ang naggamit og social media og nagpakaron ingnon nga konektado sa DSWD. Busa giawhag ang publiko nga mosalig lamang sa mga opisyal og lehitimong sources sa impormasyon sama sa social official Facebook page og credible media outlets. Gipasabot usab ni Galia nga ang DSWD dili mangayo og bayad o personal nga transaksyon na pinagi sa online messages og ang tanang nga proseso sa ayuda moagi gayod sa formal nga sistema sa gobyerno. Gipahimangnuan karon sa buhatan ang mga driver nga magpabilin nga mabinantayon og dili dayon mutuo sa mga mensahe nga walay klarong basihanan aron malikayan ang pagpahimulos sa ilang kahimtang. Paghatag, pagbuhis sa mga milyonaryo ang sugyot sa Ibon Foundation aron masulbad ang krisis sa lana sa nasod. Sumala pa ni Sani Africa, sigon pa niya misaka og dako ang oil import bill sa Pilipinas og posibleng mudugang pa sa kapin 500 bilyones pesos. Hinungdan nga mas mibugat ang palasanon sa katawhan kon dili kini masolusyonan sa kagamhanan. Gipasabot usab niya nga kinahanglang ipatuman ang subsidy dili lamang sa transport sector og sa mga mag-uma kun dili apil ang mga kabos nga pamilya aron mapagaan ang epekto sa pagsaka sa presyo sa petrolyo. Dogang pa niya nga iyang gikasaway ang padayon nga pagpatong sa VAT o excise tax sa lana sa nasod og imbes nini iyahang gisugyot ang pagbuhis sa mga bilyonaryo aron nga makatigom og pondo nga makatabang sa pagsulbad sa krisis. Gipahinumduman usab ni Africa nga ang gobyerno adunay kapabilidad sa pagpili sa hustong lakang aron na dili ang ordinaryong Pilipino ang magpasan sa bukat nga epekto sa pagsaka sa petrolyo, sa presyo sa petrolyo nga mao ang angayan lamang nga gamiton nini ang gahom sa pagpatuman sa kaayuhan sa katawhan. O karon sa balita sa gawa sa nasod, giila sa nasod sa Argentina nga ang Islamic Revolutionary Guard Corps sa nasod sa Iran isip usa ka teroristang grupo. Kini nga desisyon gihimo aron nga ilhon ang kalabutan sa nasong grupo sa pagpamumba sa embahada sa Israel sa Buenos Aires kaniadtong 1992 o 1994 nga pagpangtake sa Amia Jewish Center. Sumala pa sa Argentina
nga kini ang hinungdan kon nganong ilhon isip teroristang grupo ang IRGC. Tungod dinhi gihigpitan sa nasod ang bisan unsang mosulod sa Argentina nga gikan mismo sa Iran. Naila nga ang kasamtangang presidente sa Argentina usa ka dakong kaalyado sa nasod sa Israel. Hinungdan nga gikalipay kini sa ngalakang sa nasod sa Israel. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gibasura sa usa ka huwes sa Ohio sa nasod sa Amerika ang kaso mahitungod sa usa ka pastor nga gikasuhan human nga nagpadagan og ministry alang sa mga homeless. Sumala pa sa mga opisyales sa nasod nga wala moagi og misunod sa legal nga proseso ang pagtukod sa nasod ministry. Giila sa korte nga ang kakulangon sa sprinkler system sa naasing building alang sa mga homeless dili makahukom kanila nga illegal ang pagmugna sa naasing ministry. Tungod niini nga resulta, gipasalamatan sa naasing pastor ang kadaugan aron nga daghan pa nga mga homeless ang matabangan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, parayo makatagamtam ang Pilipinas sa high pressure area. Hinuon dunay matagamtaman nga mga madagumon nga kalangitan inubalan sa ginagmay mga pag-ulan panahon sa kapunon kinaepekto lamang sa gitawag og localized thunderstorm. Apan dunay gibantayan ang pag-asa nga tropical storm nasa gawas sa nasod sa gilayong 2,725 kilometros sa east of northeastern Mindanao nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 65 kilometros matag oras nga adunay pakuso-kuso nini nga 80 kilometros matag oras. Nag-irog kini kasagpang bahin sa gikusgon nga 10 kilometros matag oras. Ang bahin sa Luzon, Manila ug dinhi sa Mindanao makatagamtam og ginagmay mga pag-ulan ilabi na panahon sa kapunon. Ang sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan, Siligan, ang kabugnaon ana sa 20 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:46 ug mosahaw punya sa alas 6:09 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit karato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan, Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa tumbalitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.